ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Uy, kaputian ang kaming isla nga pulos puti nga bas. Hey, love! Oh. Wow! Wow, ganito na ining dapita. Uwa na ang gabon. Unya, natungtong ta sa sandbar. Og, ito nga, pagka-blue kaayo ang tubig sa palibot ini. Buti pa sabot. Nga lawom kayang naglibot nga tubig anang maong sandbar. Ha? Oh, lawom kay na. Pero, nindot kayo nga sunbathing anang maong sandbar, Marlon. Ha? Uy, dili ka may mong manaog ya. Aha, nga no. Way usa na to nga manaog diha. Ikaw manaog ya, Marlon. Oh, Sir Philip. Sa to, sir? Ako? Oo. Ako gid, sir? Ikaw, Uy. nga naman. Madlo ka ng puti kayo nga bus sa baybayon? Oh, di man, sir. Pero, kuan, kining, kuan, sir, ani ni sir, ato lang unang usurbahan ng maong baybayon. Tanawa. Sobra man kahamis, ug puti kayo. Dad, kami na lang daw si Marlon ang manaog diha. Ginahangin ko nga mag-sunbathing nga na maong isla, Dad. Ayaw. Ako na lang manaog ya. Manangid una ko ni Lula. Sa manaog ka ng panas. O, Lula. Kunya, manangid ko nimo. Uy, kalain ko ni mo. Pamation ba, Marlon? Nganong, nanaminit man ka ni Lula. Ano man, mamamatay na ka? Uy, si Bako ka, oy. Di pa ko mamatay, oy. Pero, di man na tumatag ang panahon. Kung saan naman lang kung sa pagkanaog na ko diha, naaday mga mananap nga naadiha. Oh, Ayaw pagkanaog. unsa, Lula? Ako'y manaog, Marlon. Total, gusto naman kong mamatay. Oy. Tutod, maayo pag si Lula na lang manaogbay kay. Ganahan naman siya mamatay. Ay, dali na. Lula! Oy! Lula! Hala, tuwa na. Misuktoy na si Lula. Ay, dali na. Atong pugnas, Lula. Kay basin maunsa siya sa ubos. Sir, andam na ko. Oh, Lula ika. Usay andam na ka. Andam na kong manaog diha ba? Asa man ko muagi. Kana diha, anak kaagi. Sige. Adios, Patria Adorada. Lula! Ay, pagkanaog, Lula! Agoy! Lula! Patay! Lula! Ay! Kaya mo sa bus! Lula! Ay, pagliyok niya, ha? Ganong dili, magkumulihaw. Lula! Ayaw paglangas na sa ibabaw sa isla! Kailangan ko sa bus kay Bandok. Ayaw lagi! Huwag ako na, Lula! Manahog ko! Hala. Unsa man ning isla, ha? Nga ang bus, uy, gahi man. Ay, pagkandot. Lula! Ay, paglangas niya, ha? Ayaw paglangas lagi! Ay, pagliyok! Ay, Marlon, nga nung di man ko maglangas, nga nindot mang ipaso-paso. Lula! Hilo mo na, hilo. Kay bulungan kay ning islada. Tanawa, banto kay ang bus. Banto kayo. Dong Marlon, unsa man, nahinomdom ka ining maong isla sa dihang nakaanhi mo si Tatay Simeone mo. Wa ko may numdum nga nakaani ining dapita, Lula. Ug ning maong isla sa bus. Wa
manggibisan usa na lang kasagbot inig maong isla sa bas. Lain ni da. Lola, mamalik na tas si ati ha. Kawa ko'y salig ini islahan nga atong itumban. Gikulbaan ko nga nagtanaw sa bas. Nga Tara. naman ha, unsa may tanaw ni mo ining maong isla nga upaw. Uy, Lola, ay paglihok. Ay paglihok ka. Naay mitoy bunga bato sa unahan. Usama. Dini ka lang ha, dini ka lang. Kay ako ni Dolor. Dad, safe naman tingali kung manaog ta diha. Kay, tanawa. Nagpaso-paso naman sila si Marlon sa sandbar, Pagwato na. Ato na silang obserban. Hala, muduol si Abay Marlon ang nagtuybo nga ba to? Dad, muapas na lang ko diri sa ubos. Asa man ka? Ay, unsa man na? Kalit lang mitao. Marlon! Marlon, saka mo dali! Kay kalit pa may tubo ang tubig! Saka mo! Awit sa libo. Our hero claims a warrior's heart. Nakasabot na tingali ka, sabuot na kong ipasabot. Atyo, O sir, nibaw na kung unsay akong buhaton na ng Marlon. panit din ang sabna siya. Basin ko ang sagay, sud sa utok ng tawana. Kung muli ko'y ganing utok ng tawana, sir. Unya, mamakat. Oh, makatilaw gidyan ako, sir. Oh, kung mo ni may tabo, gapusa siya. Lola, kumusta naman mo din ha? Baikaloy, wala mo nervyos ha? Ha? Ako wa, kay gusto naman kong mamatay. To, alasad. Hilom na tao na Lola, oy. Kung mamatay ka pa, Lola, no, dugay ra. Taas pang kagkinabuhi, Lola. Doon na pa kay misyon ining kalibutan, ha? Bitulo lang. Ang imong mission nga, magminyo pa kag mananagat nga, tiguang sab kaayo. Ayaw ko binastos si Kaloy ha. Kaloy, saroy. Madukol tarong ka. Sorry, Lula. Unsa na maabay? Nganong, nahilo man mo sa gawas. Wa naman nagibuto-buto. Aw, hapsay na. Tungod sa mga mananap nga naa sa ilawom sa dagat. Unsay manana. Ang tanang nakaduol sa atong yati, Lola. Kay gipang bira pa ingon sa ilawom sa dagat. Ugwa na makatunga og balik. Hala, may mga dagkong isda tingali nga. Mga unog tao ining pahina sa dagat abay. O mao tingali. Pero bisan unsa pa sila bay, angay na ko silang pasalamatan, oy. Kung mauna, dili pa ko ini mamatay. Adi pa, Lola. Busa paghuwat o na, Lola, ha? Ay lang pagdali. Kay hapit ka na gyud mamatay, Lola. Mga napo katuig ikan karon. Mupahuway na ka. Adugaya sa bana, oy. Ay naunsa man ka, Lola, oy. Mo man ako nakita ni mo, Lola. Busa agwanta ha nga buhi pa ka. Og lagsik pa ka. Pag-antos, Lola. Oon si Daddy? Malipayon na si Marlon? O, Bia. Malipayon siya nga nasanta sa mga mananap sa ilawom sa dagat ang mga pirata. Oh, kung maon na, angay sa malipay, anak, Dad. Bia, uyab na manggid mo niya nagmarlon. Panid siya. Unsa? Unsa niya kung panitan anak niya, Dad?
kung unsa gina siyang matangas ni na. Oh. Oh, Dad. Pero sa akong tanaw, normal raman siya. Mura lang may pagkakengkoy. Ang gusto ko nga imong susiho, kung unsa ginang matangas sa pagkataos Marlon. Oh, Dad. Uy. Oh, kinsa na? Ako ni sir. Si Joe. Oh, sabagay tuin ka na. Sod lang, Joe! Di nila mo lola, kay magbantay na sa palibot. Mugawas ko ay. Ha? Uy, lola, ayaw lagi lola. Bito bay! Bito bay! Mulili lang sa amin sa gawas bay! Kung unsa na hitsura! Ay, wa ni gabon, oy. Og linaw na sa kayong dagat. Ako lang muna, ha? Sunod lang niya kung di ko mubalik, ha? Okay, diyan na mo. Arin ako. Sunod lang mo. Bilib na gyud ka sa kaisog sa akong apo, ha, Kaloy? Lupig man yun ko sa kaisog ana ni Abay Marlon Lula. Ikaduha raman kong isog. Ika na po, raka ay. Kay nainaang nimo, puti ka og egg. Lula sad. Uy, unay. Ako ba yayo ni mo karon? Sir, bigay mo nung gamayng isla nga sa ngaran na to, sir. Unsa? Ulit. Unsa may mo nakita? Nasa nga taog sandbar nga puti, sir. Unsa? Mo na, sir. Natungtong ta sa usa ka sandbar. Gusto ko matanaw sa palibot. Bea! Ay, pakumpiyansa, ha? Uy, kaputian ang kaming isla nga. Ulos puti nga bas. Hey, love. Oh. Wow! Wow, kanindot na ining dapita. Uwa na ang gabon. Unya, natungtong ta sa sandbar. Og, ito nga, pagka-blue kaayo ang tubig sa palibot ini. Buti pa sabot. Nga lawom kayang naglibot nga tubig anang maong sandbar. Ha? Oh, lawom kay na. Pero, nindot kayo nga sunbathing anang maong sandbar, Marlon. Ha? Uy, dili ka mahimong manaog ya. Aha, nga no. Way usa nato nga manaog diha. Ikaw manaog niya, Marlon. Oh, Sir Philip. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa